Ikaw, Balita! Balitang kakaiba! Lalaki nga wala matulog sulod sa unsi ka adlaw. Mahirap ngayon ang buhay. Walang tulog, walang gising. Lahat. Puro gising. Oo, tinuod na. Niadtong 1964, si Randy Gardner, usa ka 17 anyos nga estudyante, nagdesisyon nga magpabiling buhi ug magmata sulod sa unsi ka adlaw para mag-record sa sleep deprivation. Tungod kay siya nag-apil sa usa ka pusta nga way kapuslanan. Sa unang duha ka adlaw, makigistorya na siya sa iyang anino ug magsugod na siya hallucinations. Buntis mo, nandiyan sa labas. Panagutan mo daw. Pangboy ako. Paano kung makakabuntis? Sa ikalimang adlaw, naglisod na siya glakaw. Magsulti, Yung mga ngiti, makita, maya yung kayo ay mag-alamano. aghuna-huna na lang siya nga siya ang hari sa kalibutan. Pero ang kalibutan, wala maghuna-huna niya. Bisan pa sa tanan niya pagdaog-daog sa iyang utok, nahuman gihapon niya ang eksperimento. Ang natun-an sa siyensa ani, ang tulog kay importante, 7 to 9 hours a day. Oo, tinuod na si Randy nga nagpabilin nga buhi alang sa record lamang ug nagapakita nga ang taong way tulog parehag yug naong ni Burnok. Paano masabi? Kini nga eksperimento nagpamatuod nga ang utok dili kaya magdaog sa pusta batok sa panginahanglan sa tulog. Bida ang good vibes sa bawat balita. Kini si Kenneth Horolan para sa I-Balita. Ikaw, Balita!